O karon sir mga idol naaman tay tabanog dire. Aw matik oy. Tunuan lang nato dayon tukloon. Impas oy. Tirada nato diha karon sa mga idol. Kay wala lagi ta kapanagat aning adlaw. Wrong timing kayo, off duty unta nako. Natunong manggod og ban period pod. Sayang kayo ang adlaw sa mga idol. Kay magpaabot naman putag tulo ka adlaw ani. Ay hata managat. Unya kay wala man tay lingaw aning adlaw sa mga idol. Aw magkamping-camping sa tandiring dapita pod. Timing po ning adlaw kay nindot pod ang dagat sa panahon. Walay balod, linaw pod atong kadagatan. Lami unta ituslob-tuslob, bawal banggod. Bisan pagtabok lang diha sa tubig, dili gid pwede. Mutuman na lang ta sa mga idol kay mao maginay balaod. Wala gyud tay mahimo diha pod. Busa diri na lang tan dapita mag-chill-chill sa tadire. Unya kay nagdala man dag atong ipanggamit ato sa nang i-plaster daan. Kay naa pa man tay laing buhaton god. Naatay putripon karong adlaw sa mga idol. Kining isda nga akong napalit. Mura man po ni og tabanog tan-awon pod. Dugay na gid kay nagpuyon isda sa mo freezer sa mga idol. Pero karon ra gyud ni mapud trip. Naana siguro ni sa bi hapon sa nako be. 1 2 3 naana sa tulo ka bulan ni sa mga idol. Kay standby sa refrigerator. Taud-taud na gyud pod. Pero okay pa kayo sa mga idol. Labas-labas pa pod kay na frozen man gud ni. Unya kini nga klase sa tabanog sa mga idol. Katuning gagmayon. Kay tulo man lagi ni sila ka klase. Mao na gitawag na mo og kyampaw. Kasagaran ato na siya makuha sa mga idol. Naani siya sa bunbunan sa kadagatan. Maglublob ra na siya dito sa bunbunan. Unya ang uban nga klase ani sa mga idol, nami gitawag nga pantihan ug pagi. Kanang pantihan naa na siya panti. Ug kanang pagi wala na siya panti. Hoy buyag. Nya. Bitaw-bitaw sir mga idol. Stingray ra ang common name ana nila sa English. Unya mobalik sa ta sa atong gihimo diri sir mga idol. Samtang ato pang ipabukalan atong karne, naka-ready na pud atong mga kalamasan. Kay ginataan man lagi atong lutuon karon. Gaandan nalaman pud ta diha og kinagod nga lubi. Unya ang nakalami pa gyud ani sir mga idol. Kay tuba akong ipuga ani. Wala lang pud nako gihurot kay wala na pud tay tutuyon ani unya pod. Magbilin lang pud tag atong matisngab. Kay lami ra ba ni parisag bahal-bahal pod. Unya pag human nato pabukal ani sir mga idol, gihugasan lang nato ni siya aron makuha pud mga impurities. Aron limpyo pud atong niluto ba. Gabidyo ra ba ta unya masawayan ta. Daghan ra ba kay mga basher karon ug dili sila kauyon sa atong gipangbuhat dire. Manglupa dayon ang mga komentaryo nga negatibo. Aw di naman gud na malikayan kay mao na mo gini papel sa mga vlog rest. Aw nganong patuga-tuga? Agwanta ha. Unya mobalik na pud sa atong gihimo dire sir mga idol. Kay murag daghan na tang ipangyawit ani. Gisugdan na nato og tirada dire. Gisahon lang nato atong mga kalamasan. Butangan og sili. Mao gini pinakalami. Halang-halang ba? Nangatagak na. Itunong puna pod. Sakto gyud ni atong kumbati ani sir mga idol. Kay ubay-ubay pud nga siling labuyo atong gibutang ani pod. Unya ilunod na pud nato ni atong karne nga kyampaw sir mga idol. Dayon butangan sa nato og sukang tuba. Butangan po nato paminta pod. Dayon butangan po nato pampalami. Aw ingon ani ra man ka simple pagluto god. Unya gibutangan po nato limonsito sir mga idol. Aron mawala-wala po yang lansa ba. Kay lang sahon ra ba ning isda. Unya ato sa ning takluban kay ato pa man ipabukalon pod. Ug samtang nagbukal na sir mga idol, isunod na lang po nato ni atong tuno. Kay mao ni nagdalag bida sa atong giluto karon. Sa ako manggod kabahin sir mga idol. Ang nakalami manggod ani sa ako lang niha sa akong bersyon sa pagluto ha. Kanang magata bitaw ta sa mga ingon ani mga seafoods. Tuba gyud mao pinaka-the best gamito nato pagpuga sa lubi. So way record ninyo sir mga idol. Kung magluto man gali og nilabog, pwede na kayo ni awaton ninyo nga style oy. Unya kay goals naman ni sir mga idol, ato na ning haunon aron magsugod na tag kumbati ani. First bite. Apure buyag. Sili. Apa sili sa? Dra. Kani oh. Kani ang murag wings. Pada bisa. Bikin bokongnya.